Amin ako sa tunga ara na. Uy, maliit tayo. Kadira. Ay, maliit tayo. Kasag. Aman. Ba? Mati ko bakaw kay. Tulo ba yun na? Naigo? Igo to. Ate, di pasayan man eh. Ha? Sayang. So, Pasayan lang, kapil na lang na. Nari, pasayan ko na. oh, sana all. Sayang na igo. May kasag dito, oh. Ako nawa ra ba? Kano na sa kahoy ba? Sa bato. Kasag dahil nas kahoy. Kuha, asibig. Pero ipaduol bisa kay ang panak. Asa gani wan. Hala, kadako niya ning. Kana kay ning gakos. Para padulong kitiyan bek. Sige ka na tiyan. Sa may kung kahoy yan. Wala ba? Puri tagaw di Idol nakapagka. it. Ay dako. Idol it sa gamay bek. Sa mo agto ang atong bala. Unsa din na yung gigok dito? Kadua. Ate nas tunga. Kuha naman. Diri na. Kakayan dyan. Di ako langoy nas tunga Japon. Dali, oh, kay ning takilid na, oh. Dali, dayon. Tay. Na ang gaglaman. Shoot to kill. Kuha. Wow. Ang kaday. Namaak naman. Ya, agkasa ganinan. Makabuhi na kay kuan ni. Dako ay nani to kadako. Ang ipit ni Rip liwat niya mahiwi. Nako. Maigo jud siya, no? Wow, kasag. Kasag yan, guys. Kasag. Kuha da yan, man. Agoy, suksok na rin. Agay. Usa naman na yan paak. Sana lagi bro. Nako kay gulo be. Sige pa. Ay. Ayan. Dili ka kabalo iyan, kabalong gani ko. Kuha, oy. Hala. Ano matay dito? Utok man. Hindi utok. Huli ka, balon. Kuha. Oh, sarog. Yang baldi yang. Na ana sukubo. Balde niyang. Baldi yang kasag yang maal. Lagi ka sa pagaligaw. Di ari dong na Kita sa tong live to. Live. Live. Wow, alimango. Dakuha, oy. Ya, kasi pala ang kaya naman. Laro na siya. Dakuha siya. Kana mo dako gani ha. Baldi. Ay dako palaak. Kita ko mapakan. Adako ana gina dong. Dako. Okay? Wala, musaka jud ay. Sino tambune. Musaka jud ay. Musaka deh. Dakuha pud kayo di ay. Ano may dako? Baldi na igugang. Na slide lagi. Kuha nang sinilas niya. Bulbis ta na no. Ay, kuan gahi siguro kayo na siya buko-buko. Gahi. Di napingis to ni ana ba. Kita ko mapagi sa Kuha, oy. Mas dako pa siya skuan. no. Mananday na dai. Siya ro matakas pa. Pero sa mga kita bulat ang bilang ganun niya. Naka-jacket pa. Nalakon dyan na sa. Sinilas. Sinilas ni iyan. Bigay spotlight. Naadi ang chinilas nimo. Ato na nagagnay mong lutuan ko lang. Ay katong dako ko ba? Gagawin sa dalawang ninyo. Dako dong. Mas dako na siya kaysa Oh, itong dako. baboy. Green ra magkulo. Pero pariyo ro dagoy. Dako tong kana dako. Nampay na dako to. Wala niyo kuha. Bay muna. Sorry. Yo dalis tang di Andra. Ako di ka be. Tamang dagay. Ay, nagsawas pa rin eh.
nasunod na pagkakuha ng sunod banda eh. Oh. Ito sa ginalitin dala alaw, wala na kabalang yung nagabikay. Biki gigiya po, kisang giksi. Papiagan ti ko ko. What din ano sakaragod diyan. Tagas day ko lang mo. Sa kilong ato na mga kuha na yan. Yan. Sa kilong asay. Ano din na nakapakan sala. Paton. Prito ton. Nagpasayan, ipon na nag-adobo na pasayan. Pwede ro. Saya apil na kon sa Ang giat ng mga yan. Marami. Ubay-ubay sa diyan, no? Fish na fish. Oops! Mana? Lumayat. Marami ito rin. Alam mo, no more sulod. Ang gamay. Sakpar ko makita ha. May kaldero na ito, wala man. Gamit din mo kaldero na. Kaya sige. Sumawa ko. Mga hambok. Tubig siya. Ang duga man niya ba? Ang nugas, ang bula-bula niya lawan. So yun ako ang lata. Sige, dati mo siya. Nalagay din pala yung kusog siya.